Bus, gusto mo ng ulan, bus? Sinungan natin sila. Uy, kayo ba? Isa na kayo ulan. Ay na yan ang ulan na. Silong-silong. Pagpang-apply din sa kuwa. Ang ingon nga, manarbaho. Nga karon taligsik na gamay, pasilong-silong na yun. Ay na yan ang ulan. Engineer. Tingnan na yung mga tao, time to time pa dire. Kay sayang akong gibayad. Ako na kayo kung gastuhan akong building. Yaman, gamay, taligsik. Reklamo na yun. Unta, nakasabot kay engineer nga kung magsigi o gingunaan magsigi silang pasilong. Dako kay kugyogi. Bus, doon sa nato sila. Ulan. Sa pilay kayo ulan. Sige reklamo, di ulan yun manarbaho. Tarong.